kasina o pagkamasinahon. Basahon niya sa unang Samuel Kapitulo 17, versikulo 6, kato sa bahin. Sa diha nga namauli ang mga Israelinhon man mapatay ni David si Goliath, itagpo siya ni Saul sa mga babae nga naligtan sa tanang lungsod sa Israel. Magipayon silang nanganta o nagsayaw ng mga tamburin at mga harpa. Mao kini ang ilang giawit. Lilibo ang napatay ni Saul apan ang kan David tik napulong kalibo. Nasuko pag-ayo si Saul ug sa diyang nadunggan niya ang ilang awit, miingon siya sa iyang kaugalingon. Nagaingon sila nga tinagpulo kalibo ang napatay ni David apan ako lilibo lang sa sunod himuon na nila siyang hari usa. Sukat niadto ipanitan ni Saul si David tungod kay nasina siya ni so, mga pagampo amahan na ito na layon kay sa pag-usan sa mga ulong Ginoo ibang panalangin na amahan sa panalangin ng ulong hatag ka namo pagsabot ibang kaalam Ginoo amo mapagpagtulunan ang kinabuhi ni Saul ni David manibalaan bisan pagkanako kay wala ko ay mahimo sa pagalingon wala ikaw ngayon mo kay balong kaalam nga makahimo sa pagsulod layon ko Dios ulit tapusan panalangin niya sa kanamo ug mahimo kini gabay sa pangalagan namatan diya namon sa kamanang pangalan ni Jesus Christ. Amen. Akong tima ani kasina o pagkakasinahon. So diha ta mo kuha og punto igsuon. So atong ibasa igsuon sa diha nga si David igsuon nakadaog sa gubat ni Goliath igsuon. Mao kini ang panahon igsuon nga ang pakiaway ni David igsuon ngadto kang Goliath tungod kay kini si Goliath igsuon taas di siya nga tawo. Kung tan-awon nimo mga taas di siya nga tawo gihanggan niya ang Israel nga kung kinsay makapatay o makapildi niya magmadaugo, no? Pero naan punto diri sa istorya igsuon sa Family City 50. Usa midaog si David batok kang Goliath pinaagi lang sa lambuyog ug sa mga bato. Napatay niya si Goliath bisan walay espada. Bidagan si David kang Goliath ug ikuha niya ang espada niini ug ipundutan kini ulo. Usa diyang nakita sa mga Filistihanon napatay na ang ilang kampiyon, nanagan sila unya bidasdas ang mga sundalo sa Israel ug Juda o naninggit ug ikukod nila ang mga Filistiano hangtod sa gatog ikot ug nagkatag ang patay lawas sa mga Filistiyano sa dalan sa Saraim paingon sa gatog ikot. So ang kadaugan ni David igsuon uban sa tabang sa Ginoo igsuon nagpagapuson gyud igsuon, no? Bisan pa sa kagamay ni David igsuon, ang Dios pidako nga iyang gisandigan, iyang gilauman, mapildi niya si Goliath. Kung sa dihang nga napildi si Goliath igsuon, iyang giputan ulo. Kan igsuon first timer yun din nga nakapatay si David ug kwan. Aw igsuon. Kaya si David igsuon usa siya ka shepherd sa mga magbalantay siya sa mga karniro. So sa dihang nagipili gidihugan sa Ginoo nga kahimo siya kumaabot nga hari nga puli ni Saul igsuon. Kaya kini si Saul igsuon isuko sa Dios apan wala ang katinumanon sa mga kabubuton si Ginoo kunay hinungdan igsuon nga si David gihimo ug gipili sa Dios nga dilihugan nga mahimong hari sa umaabot. Pero si Saul igsuon nga hari dili siya gusto nga matupungan ang iyang pagkahari, dili siya gusto nga mapulihan sa siyang pagkahari. Namatod pa sa mga babae sa mga Israelito nga nag-awit sila igsuon nga ningon sila nga nakapatay si David ug tinagpulo kalibo apan si Saul lilibo lamang ug ito igsoon nasuko si Saul ug sa diyang nadunggan niya ang mga awit ug giingon si Saul sa iyang kaugalingon nga nag-ingon sila tinagpulo kalibo napatay ni David apan ako nilibo lang usa sa sulod himuon lang niya nila siyang hari usa sukat niadto gipanitan ni Saul si David tungod kay nasina siya dinhi. So diha kay igsuon isulod ang kasina ni Saul igsuon sa diha nga ang iyang mga paglantaw daotan na ngadto kan David, no? Dili na maayo igsuon. Sa tupay igsuon kini kasina igsuon diha musulod ang kasuko, pagdumot, pagpatay. Kay kung tanawon nimo sa ubos nga bayan igsuon kay si Saul kay aduulon man sa daotay espiritu igsuon. O sa diha mag gamit ko alawiton si David igsoon iyang bangkawon, no? Kung pasahon sa ubos kabahin. Sa
Sa pagsulod sa adlaw, gidamhan si Saul sa latang espiritu nga gipadala sa Dios. O nagsayaw-sayaw siya sunod siyang balay. Nagtukar si David og harpa alang kang Saul sama sa naandan niya himuon. Niingon si Saul siyang tugalingon samtang nagpupot siya bangkaw. Bangkawon to si David aron pilit siya sa bumbong. O gibangkaw niya si David sa ikaduwa apan kini nakalikay. Nahadlok si Saul kang David kay giubanan man siya sa Ginoo samtang siya gibiyaan na sa Ginoo. So nakita nato igsoon nga si Saul igsoon sa wala siya matinumanong sa mga sugo si Ginoo, ibiyaan siya sa Dios. Sa diya kasamukton siya sa espiritu nga dautan nga gipadala sa Dios igsoon, makauna-una siya nga patyo niya si David. Apan si David tungod kay gibantayan si Ginoo, pinalangga si Ginoo, giubanan si Ginoo. Bisan unsay buhaton ni Saul igsoon ngadto kan David, dili gyud siya makahimo sa pagbangkaw. Makabangkaw man ganin siya, pero makalikay gyud si David. Ganuman, tungod kay ang Dios nagauban kaniya. No? O nahadlok si Saul igsoon ngadto kan David kay ang Dios nagauban kan David samtang ang Dios mibiyang na kan Saul igsoon. Mao na igsuon nga makita nato kung ang tao diay igsuon nga biyaan na sa Ginoo igsuon. Naana na niya ang kasuko, naana na niya ang pagdumot, naana niya ang kalagot sama ni Cain ug ni Abel. Sa diha nga si Abel igsuon ni halad sa pinakaayong tambok inawat sa Dios. Apan alang kang Cain wala dawata sa Dios ang iyang halad. Ug dito na ng panahon na ipatay ni Cain ang iyang igsuon tungod sa iyang kasina, kasuko ngadto kang Abel. Gadin si Abel gidawat ang iyang halad. Susama na hitabo ni Saul ug ni David igsoon. Ang ilang binuhatan igsoon gibasihan sa Ginoo ang pagtuman sa kabubuton sa Dios. Sa diyan nga nagmatinumanon sa kabubuton sa Dios si David igsoon, giubanan sa Dios kung nahimong malumpuson ang tanan niyang buluhaton. Matod pa sa Samuel 18 versikulo 30. Busa nagpadayon nga nakigubat ang mga Kristiyano sa mga Israelino o sa matagguban nila mas nagmalampuson si David kay sa ubang mga opisyal ni Saul usa nabantog pag-ayo si David. So nagmalampuson yun igsuon bisan unsay moabot nga gubat diha sa Israel igsuon nagmalampuson si David. Ganaman giubanan siya sa Dios, gipanalanginan siya sa Dios sa tanan niyang buluhaton. Bisan unsay mga pagtayog sa kinabuhi ni Saul, bisan unsay mga problema, mga pagsulay igsuon, giubanan siya sa Dios igsuon. Mausap kini ang mahitabo sa mga Kristohanon, bisan tayugon ta sa mga problema, mga kabugnawon, mga kaluyahon. Kung naa ta mudungol sa Ginoo, mudutot ta sa Ginoo igsuon, sama kan David igsuon, magmalampuson usab igsuon. No, padayon lang tas pag-alagad si Ginoo, ubanan tas Ginoo hangtod sa katapusan sa kapanahonan. Tungod kay mo nang saad sa Mateo 28:20, ako magauban kaninyo hangtod sa katapusan sa kapanahonan. So ang Dios igsuon hangtod karon nakauban gihapon siyang mga katawan. Mugali lamang makasusuko pamalandungon nga daghang mga katawhan sa Dios mibiya na sa pagpangalagad, miatras sa pagsimba, wala na magpakita sa igumana ni igsuon. Ganuman niabot ang kalaay, niabot ang katapon, di ba? Hallelujah. Pero si David igsuon sa tanang gubat nga iyang giapilan igsuon, nagmalampuson siya. Ganuman, yatagan siya sa Dios ug kadasig nga bayan sa tanang mga problema sa iyang kinabuhi. Ingon na inana ang mga Kristohano, di ba? Pero usahay lang igsuon, dili sama ang atong kinaiya ni David igsuon. Kung atong pamalandungon nga ang kinabuhi ni David igsuon ikasinahan ni Saul magkaigsuunan. So nagkuha tagpunto igsuon mahitungod kiining kasina igsuon. Kay bisan pa ang atong Ginoong Hesus sa dihang nagpakatao siya, sa dihang nga magkailansang na siya sa krus igsuon, kinsa may nasinan niya igsuon, kundi ang mga parit magkaigsuunan. Kung tanaw nimo sa Kristohanon nga mga pulong diya sa Marcos, no? Nagisgot igsuon og kasina. Marcos kapitulo 11 versikulo 16. Nabatasan ni Pilato ang matag-ista sa paglabay sa anghel, atagan niya kagawasan ang usa ka pinirisong nga ang yuon sa mga tao nga buhian. May mga piniriso dito sa naginganlag Barabas, ginitawan ang kauban niadtong mga gipangpriso tungod sa pagrebelde. Sila nagrebelde sila sa gobyerno sa Jerusalem ug
nagpatay. O nakapatay, daghang mga tao nga miduol kang Pilato ug mihangyo nga buhaton niya pag-usab diining tuiga nga nabatasan niya nga pagabuhaton. Nangutanas siya kanila, gusto ba ninyong buhian ko ang hari sa mga Hudiyo? Nasayod si Pilato nga nasina lang ang mga kadagkuan sa mga pari mao nga sumbong nila si Jesus. Apan giulugan sa mga kadagkuan sa mga pari ang mga tao nga si Barrabas lang ang ilang buhian o dili si Jesus. O ipangutana pag-usap ni Pilato ang mga tao. Unsa may akong buhaton sa tao nga inyong ingon nga hari sa mga Hudiyo? Bisinggit sila, ilangsang siya sa krus. O mingon si Pilato, ngano man, unsa bang sala ang iyang nabuhat? Apan ipakusgan pa gyud nila pagsinggit, ilangsang siya sa krus. Tungod kay buot man ni Pilato nga magpauyunan ang mga tao, ibiyaan niya si Barrabas. Apan si Jesus iyang ipalatos gitugyan ngadto sa mga sundalo aron ilangsang. So nakita nato igsoon ang senaryo sa kinabuhi ni Kristo sa iyang pag-alis kalibutan sa diyang dawat na siya og mga pag-antos igsoon. Ang nasina jud niya igsoon mao ang mga kadagkuan sa mga kapangyarihan, mga magtutudlo sa balaod igsoon. Nganuman, nganong ikasinahan si Kristo kay way mga milagro nga makahimo dali si Kristo nagpanaw sa mga patay, nag-ayos sa mga bakol, nag-ayos sa mga buta igsoon. Ug ang mga tao igsoon nga magkadagkuan bisan pa ang mga pare sila igsoon nasina, nasukop ngadto kang Ginoong Hesus. Ug dapat unta malipay sila igsoon tungod kay nagpakatao ang Dios, no? Hallelujah. Aron pagluwas o pagtubos kanila igsoon. Apan ang ilang gibuhat igsoon, naghatag sila og kasina. O ang kasina igsoon ni sampot ngadto sa gitawag og kamatayon o ilang langsang si Kristo ngadto sa Dios igsoon. So ang kasina igsoon dili gyud maayo igsoon, no? Dili gyud maayo nga din ang tao naa kaniya ang kasina. Pulo kasina igsoon kasuya ba? Maibog ka, masinag ka, no? Hallelujah. Pero alang ka nato Kristohanon, dili nato ikinabuhi ang kasina igsoon. Kung unsay naa sa katuwa, kung pinto na ta, dili nato pwede kamuton ang butang wala sa tuwa nga dili gyud nato magkampot, di ba? Uban igsoon kung unsay naa siya silingan mo pwede, di ba? Masuya ba? Masuya. Pero ang balang kasulatan nagaingon ang Exodus, dunay mga tambag igsoon mahitungod ning ining kasina. Exodus Kapitulo 20, versikulo 17. Ayaw kamo kasina sa balay sa inyong isig katao o sa asawa, mga ulipon, kahayupan, bisan unsa nga naa kaniya. Muni tambag igsoon, na dili taang nga yung masina igsoon. Sa asawa, sa balay, sa isig katao, sa mga ulipon, kahayupan, o bisan unsay naa kaniya igsoon. Taang nga masina igsoon. Kung wala na sa ato ay igsoon, dili taang nga mangandoy anak. Kung mangandoy manggalit ta, kanang trabaho ta sa matahong nga pamaagi igsoon, gusto ta makabot ka lang matanga igsoon. Mga itabang sa Ginoo, ihatag ka sa Ginoo igsoon. Una nga gitambagan ta nga dili taang nga masina, no? Kay ang kasina kuno igsoon sama sa makapagabok sa bukog, no? Proverbio Kapitulo 14, versikulo 30. Tuligin niyo ano? 30. Ang malinawon nga panghuna-huna makaayos sa lawas, apan ang kasina sama sa sakit ng pagabok sa mga bukog. Sa King version na igsoon, sama kuno si sa sakit nga kanser kining kasina igsoon. Una nga dili taang nga kasina igsoon, tungod kay balaang kasulatan nagatambag ka nato. Una doon pa, Salmo Kapitulo 31, versikulo 37, versikulo 1. Ingon din ayaw paglagot sa mga taong dautan, ni masinag kaniadtong naghimo og dautan, kaysa dili madugay may sama sila sa sagbot nga mga laos o mga tanom nga mga matay. Unsa di ay? Dili ta maglagot sa mga taong dautan, ug dili ta masinag sa naghimo og dautan. Kay nganuman, kay sila dili madugay may sama sila sa sagbot nga mga laos ug sa mga tanom nga mga matay. Mo day na nga ang kasina igsoon dili angay ikinabuhi sa mga Kristohanon. Tungod kay anang kasina igsuon, walay kapaignan, walay kapadulnan, maghatag ka lang kasamok sa atong kinabuhi. Walay nada igsuon. Proverbio 3, versikulo 31, nag-isgot. Ayaw kasina sa taong bagis ni musunod ka sa iyang mga binuhatan. So
una gyud yung mga tawo nga masinahon igsuon, kadili gyud taangay mosunod ni ana igsuon, labi na kung taong bangis ug sa iyang mga binuhatan. Kay kanang kasina igsuon, kanang kasuya, kung masuya ta igsuon sa mga butang sa uban igsuon, maunay butang igsuon nga hinungdan nga ang tao dili makasulod sa gingharian sa Dios, no? Isulti ka na sa balang kasulatan, Galacia kapitulo 6, 5 bersikulo 19 ngadto sa ubos gabay. Ang mga tawo nga nagsunod lamang sa ilang tawhanong kinaiya, maila gayud pinaagi sa ilang binuhatan. Nagapakilahilawas ilang gawas sa kaminyoon, hugaw ug malaway ang ilang binuhatan. Nagsimba sila sa mga Diyos-Diyos, mga mambabarang, malinungkanon, palaway, abughuan, masukanon, akop, hinungdan sa pagbahin-bahin, o pagpundok-pundok, masinahon, palahupog, pagkamahigugmaon sa mga kalibutanong kalipay, o uban pang ginabuhat ni ini, nila nga mahugaw. Giignan ko na kamo kaniadto ug karon, nga gipasidad-an ko kamo pag-usap nga ang mga tawo nga nagbuhat ini dili makapanunod sa gingharian sa Dios. Usa di igsoon, ang tawhanon nga binuhatan kinaiya igsoon nga bilong niini ang pagkamasinahon. So gisultihan kas balang kasulatan nga dili ka maangay masina igsoon sa mga butang nga naa sa isig ka tao o sa mga butang nga wala kanato igsoon. Kung dito na ta, kung unsay gihatag sa Dios kanato. Amen. Muna gingon sa unang Timoteo 6:8, kung doon kita'y makaon o mabisti, matagbaw na kamo. So kinahanglan matagbaw tayo igsoon. Dili nato to tingwaon pagkampot ang mga butang nga dili lagpas na sa mga malaod sa Ginoo. Kung tan-awon nimo sa 9 ug 10 kay katong nagtinguha sa pagdato sa pagdalik. Ano Timoteo 6, 9 nga to sa 10. Mahulog sa daghang mga pagbitik sa yawa, no? Ug ang pagkahibog-ngaon sa salapi mo'y tinubdan sa pagkadaotan. Una ang mga tao igsoon nahimulag sa pag-alagad, nahimulag sa pagtuo, tungod kay giuna nila ang kalibutan igsoon. Nasina sila sa butang sa kalibutan. No, giuna nila ang pagpangalagad sa kalibutan kaysa pagpangalagad sa Dios. Kung kita igsoon, doon natin trabaho, makatigom tayo igsoon, okay na igsoon. Dili nato ipalabaw ang mga butang sa kalibutan kaysa atong pag-alagad sa Ginoo. Amen? Mao na igsoon ang itambag sa banaan kasulatan nga dili kita magmasinahon sa mga Diyosa kanato. Kay ang balaang kasulatan nga nagaisgot man gyud nga magkasinahay man gyud ang isig ka tawo, no? Diya sa Ecclesiastes kapitulo 4 bersikulo 4. Nakita usab nga ang mga tawo naghagop o kaning kamot gayud nga mulampos. Kay nasina man siya sa iyang isig ka tawo, wala usab kini kapuslanan. Sama lang nga nagukot siya sa hangin. Unsa di ay? Ang tawo nga masinahon igsuon sama lang nga nagukot sa hangin. Kay masina magyud sa igsuon. Managdepending kamo, magtrabaho, magnegosyo, uban pa muskwila. Hallelujah, sa kasina ang tanan igsuon. Pero kana igsuon, dili nato ipalabaw sa limitasyon sa kabubuton sa Ginoo igsuon. No, okay nang pangandoy ta igsuon. Ana ang pagtuman sa kabubuton sa Ginoo. Pero kung ang uban igsuon nasina lang daga mga churches karon nakabungkag nga nawa nagkasinabot igsuon tungod sa kasinahay igsuon. No? Nagkasinahay. Ingon ni Pablo bitaw, kaningon tong diya sa Corinto igsoon, ako di ko magsulti mga espirituhanong butang. Saglit kamo nagkasinahay pa man. Ang uban moingon ako iya ni Pablo, ako iya ni Apolos, ako iya ni Sipas, kinsa bagyod kami. Kami mga suluhon lamang sa Dios. Di ba? Naagyapon na igsuon, bisan pa sa Kristohanon, naagyapon ang pagkasinahan. Pero ang balaang kasulatan nagsulti kanato, dili unta ta magmasinahon igsuon. Ano man, kay sumana sa itong gibasa igsuon sa Galacia kapitulo 5, verse 19, verse 21, ang masinahon igsuon dili kasulod sa gingharian. Okay? Dili kasulod sa gingharian sa langit. Aron ta makasulod sa kinabuhing walay katapusan, makontento kita kung unsay maanaa kanato, no? Unsay naa kanato, yatag sa Ginoo, nakakaon nakabisti kita igsuon, malipay na taana igsuon. Dili na ta moingon nga mangandoy pa igsuon. Dili nautan ang mangandoy, pwede ta mangandoy. Pero kinahanglan ang atong pagpangandoy nahiuyon sa kabubuton sa Dios. Amen.
Nayuyon sa mga sugod sa Ginoo igsoon. Wala may posible sa Ginoo kana atong ipangbuhat igsoon uyon sa kabubuton sa Ginoo. Ihatag na sa Ginoo. I-grant na sa Ginoo, ihatag na sa Ginoo igsoon. Basta nalipay ang Ginoo sa aton Ginoo. Muna igsoon, inaot ko ang pulong sa Dios dili ko labay kawang, dili ko puto. Inaot nga dili ka to ikasakit ninyo igsoon. Kay mao nay tulong nga maghatag ka nato pagpahinom do sa mga. Salamat sa Ginoo, do gimaya kung balik sa Ginoo.